So what's up mga amaw? So naarang ko yung mga kuan akong pang share sa inyo ha. Kuan ani sa mga mudaganay o mga presidente magpapili bilang leader sa ato ang nasod. Wala ko gi kuan, wala ko gi dapigan, wala ko gi protektahan na presidente, wala ko presidente, pero na ako gi ampuan, no? Gusto lang nako maging unfair ba, maging patas tatanan, no? Kani sila daghan mga 5 more sila kabuok naganay 5 or pila, no? Pasensya lang kay mo murag banha dito dapit kay ang amo ang nataran mo gud among gipatiles ba, no? Sugdan na nato ni, no? Putang ina mo, ha? Anong dagan-dagan mo ka? Nya mo ana ka na 4 to 5 years tagaan mo balay og kuan tanan naanay balay tanan pobre tagaan mo og balay. Putang ina mo. Na, kabalo ba ka na yung tagaan mo og balay? Nana sila'y balay, no? Maana ka na tanan pobre tagaan mo balay, tanan squatter. Kanang nakapuyo sa squatter tagaan mo balay. Buang gago mo siguro ka. Buang ka. Na. Asa man ka mong budget? Gobyerno. Ha? Sa kuan. Putang ina. Asa man ka mong budget na? Ha? Kabalo ka? Kabalo ka ha? Kung waka kabalo, ang kanang balay responsibilidad na sa mga tao, di na responsibilidad sa gobyerno, ha? Kung kana imong plataporma buang di na kung kana imong plataporma di ta mo unlad atong kuana na dili mo unlad ang Pilipinas ana na musamot og kapobre, ha? Kabalo ba ka? Wa lagi ka kabalo. Ang kanang balay responsibilidad na sa amua nang responsibilidad. Kung naami gwapong balay choice na namo. Kung naami gwapo na balay, nindot na balay, choice na namo. Kung wala may balay, pangit among balay, choice na namo. Sabot ka? Sabot ba ka sa akong pagistorya? Ha? Choice na namo. Kung tapulan mi, kung wala may balay na tarong, nipa, or unsa ba na something lagi, tagpi ra namong balay daya, choice na namo. No? Kung wala may pagkaon, bulad among sudan, choice na namo, dili na sala sa gobyerno. Ha? Nya mao na ning plataporma tagaan mo balay tanan ang mga pobre. Buang. Na. Makuan mo di ka karon mabunalan di ka karon ba? Sa mo ka uy. Unsa man ka? Na daw. Ha. What if tapulan ko tagaan ko ng balay? Bligya na ko na. Napabaday ko balay. Sus, na. Ragot ko nimo ba? Nya, atong isa pod mo hanap og sana all. May sana all may pagkain. Kapalo ba ka na ang kanang pagkaon responsibilidad pud mo ng mga tao? Ha? Kanang nagpuyo diri sa Pilipinas. Responsibilidad na mo na mangita mig kuan, mangita mig pagkaon na mo sa taga-adlaw. Mangita mig nindot nga balay, magbalay mig kuan. Responsibilidad na namo, dili na responsibilidad sa gobyerno. No? Kabalo ka unsay nindot ninyo? Unsay nindot? Tagaan ninyo og gwapo na ekonomiya ang Pilipinas, para naay mga trabaho, naay mga nguhag mga trabaho, ha? Kasabot kay trabaho? Trabaho ba? Ang uban karon wa may trabaho bantog ingana walay mga kwarta. Kagot ko ninyo. Sabot ka, tagaan nimo og nindot nga ekonomiya ang Pilipinas. Dili kay tagaan og balay, tagaan nimong mga pagkaon, tanan pobre, tagaan og balay. Puang. Unsa din nagday? Puang choice na namo. Kung wala mi kwarta, choice na namo. Kay wala mi naning kamot, wala mi kuan, wala mi sudan, wala mi kuan, choice na namo. Ha? Tapulan mi mangitag trabaho, tapulan mi mukayod, choice na namo. Tagaan mo what if tagaan mo nimog balay, no? Maka-adapt ba din mi? Dili man mo na hinaguan, di ba? Dili na mo na hinaguan, pwede ra na mo na paghatag di mo sa mong balay, bligya na mo na og pagkaugma na yon. Ba? Unsa pa man? Kabalo ka ang nindot, no? Ang nindot na ihatag nimo. Good economy, no? Kabalo ka unsay good economy? Nag-eskwela ka wala? Wala ko pud ka nag-eskwela. Ako kag-eskwela, buang sulod-sulod ka na. Sulod ka tong kuan dito, katong niagi unsa man to? Is mo to sinugdanan to. Is lingkod diri do. Na ka nahimo balaod. Loy, buang na. Nya karon mo dagan na sugkag presidente.
No. Na, lagot guni. Na, lamian lupon oy. No. Dagan-dagan ka. Wala di kay nahimo atong is pa ka. Nya karong presidente unsa may mahimo nimo? Kabalo ka. Katong is ipagbigyan ra ka. Pagbigyan ra ka ba? Nya karon presidente kabalo ka unsa ang musulod sa mga is? Mga lawyer ba? Mga naka-eskwela mga lupadon ka na ron. Buang siguro ka. Ha? Naka-eskwela mga abogasya, mga ana ba? Kabalog mga unsay mga law. Ikaw na ba di ka law? Luho na. Luhoon di ka na. Na. Malupon di ka na ron. Ang pinakababa jud diha sa musulod anang is. Ha? Doktor, no? Sulod kira unsa may mapanday nimong balaod, ha? Unsa may mapanday nimo? Na, kuto-kutohon hindi ka diha karon ba? Maglagot ko nimo. Nya kaning isa pod ning duwa na princess ba? Princess daw. Siya daw ibuto kay na daw siya anak ng mga babae, no? Ang mga kababahian daw mga kwan. Ulol. Ina mo. Una, maglagot ko nimo ba? Ginaan ba kada pag siya mapresidente? Talan flyover buwang. No? Una-una daw kung siya presidente. Ha? Ganahan ka flyover nimo kukulamber. Ha? Imong atok nipa. Unya ang kantidad ato, ang kantidad milyon. Na, naglagot ko din. Punalan tigang bangkuwang yati ka. Na kamo mubuta. Kamo mubutar. Ha? Choice God leader. Choice ba? Pagpili mo nindot no? Nanang naay mahimo ba? Naay mahimo dili lang kay istorya lang. Targis, ingana na plataporma tagaan ako. Tagaan ako balay tanan. Bullshit ni oy. Na. Talami jud. Paruhon oy. Laparoon, baga pa may nakabayanas na buwanga ka na. Maglagot ko nimo. Aron ganaan mo, buto ito. Aron makakita mo, kuan ba, tulay na kukulambir ang gamit. Ito, nga na, niya ang barangay hall, nipa. Butuhay ito ninyo. Choice na ninyo, ibuto. Buwang. Mangdaot pa jud na, katong mangdaot pa jud sa isa ka, ihang kuan, kalaban na, kato lagi daw iyang papa kay na yung mga ingato sa una, kawatan, no? Ibalik na itong kinawat sa Pilipinas. Taragis. Ano ibalik man na ba kawat? Na ba kawatan na daghan kay Puyorekto na kuhan? Puyorekto, ha? Taragis, di walitok. No? Na ba kawatan na daghan Nabalik kawatan na daghan Puyorekto. Nabalik kawatan na daghan kay gibuhat, no? Na ay napatukod og tulay, napatukod og mga establishment, no? Nabalik kawatan ni nga na. Unya katong giingnan ninyong dili kawatan. Na ay nabuhat wala. Na ay napatukod. Tangina. Naula. Naa. Basig. Labay ko ni si muwang pangko ron. Mo nang huna-una asay mong huna-huna, no? Dapat puso, isip ang gamitin nyo sa pagbuto. Kaya di na, lain kayo ba, no? Nanata ni hapit na, no? Na to paangat na ta. Ha? Ganahan mo paubos ta. Mindset ba, no? Gusto na to kaunlaran, di ba? Di ba? Atong pag-unasad ba, kananay mabuhat ba? Naapoy gani idagan gani dugay na kay diya sa Senado adyo nabuhat. Ba? Kagot ko ba nagunsar mo nila naghimo siguro ni negosyo nila ng kuan diay. Unsa man to giunla ng Pilipinas? Himo man negosyo. Unsa man dugay ra diha wa gyapon natabang. Aga pa na panday na nindot nga balaod buang. Isa pod mo pa. Kuan pod player hero pod. Kalami jud na astig lagi daw siya, nakuha na daw siya. Pinana pa, nabili na yan, napalit na yan, nakuha na yan.
Ikaw, presidente ka, unsa may mahimo nimo? Ha? Naka-eskwela ka, law of maintenance? Ha? Lagot ko nimo, makalagot yung kugingani ng mga kuan ba, no? Dagan mo para sa kaunlaran, dili kay para pasikat ra mo. Ikaw, naman kay kwarta. Tabang na lang na, kung buot unaw-unahon. Wala, mangyapon kay matabang, mangyapon sa kuan, Pilipinas. Wala man kay mga kuan. Duha man no. Itong pa-astig-astig lagi daw na kuan. Pili na yan, pili na yan. Kalami yun yung pangkutokotohon na. Kalami yun yung pangkutokotohon na. Maglagot na. Nya kamo mga butante, mga buisit mo, ha? Maana mo na, dito ko sa inya ha kay nindot og plataporma. Power mo plataporma, power kag multi, dagan kig mga saad. Kay kung makuha na, iya daw humanon. Iya daw ng buhaton daw pag siya makadaog. Dito po gubay kay taguan tausan ng hatag. Ina nyo, ha? Na. Maglagot, tignan nyo. Na. Kalami nyo ninyo kuan-kuanon eh. What if, no? What if ayaw in town kanang inyong giboto ng ingana makadaog? Unya mo reklamo mo, una mo reklamo, abuang man presidente ha, wa may nahimong trabaho, wa may nahimong proyekto, wa may nahimong mga project. Buang choice na ninyo. Kay wala niyo gigamit niyo ang kasing-kasing sa pagpili. Dapat pilian ninyo kung karapat-dapat katong nay mahimo. Choose a good leader. You understand? Ha? Siguro taman. Akong hangyo sa inyo ha. Please. Huna-huna ag tarong. Kung asa ta mo unlad nga presidente. Asa ta mo angat. Asa ta magkatarbaho. Asa ta mo basta madato ta. No? Kanang tagaan tagtarbaho tanan, dili kay tagaan tagbalay og mga pagkaon. Taragis responsibilidad lagi nato na. Dili na responsibilidad nila. Responsibilidad sa gobyerno, tagaan tag good economy. Ekonomiya ba, no? Para makatarbaho tanan ang mga walay trabaho. Para makapalit og sudan, makapalit og konsumo. Di ba? Choose a good leader, please. Kak, Okay na ba, direct? di ba ito maoy mong pag-istorya? Wala mo to sa script. Sa man kay? Hindi mao ka kanindo totoo kong istorya. Dili lagi. Usama. Buang mo balin koy. Buang siguro ka. Thank you.